Ing ani ra kadola. Ang humay pus ibabaw kay lamit tanawon. Na green sa hinlo. Lara lawi ana pagkalos nimo. Na ag imong lojo kay green yellow ag kanang humay. Nice likado humay tanawon. Nabuno. Correction. Tinunaw, abuno. Pag-iro natin. Ato putas ko ba sa anja? Og sibuyas. Wa pa natunaw. Kuha na, butangan pa ng tubig unja. Ang nabili na tibuok. Wow. Green leafy vegetables. Guys, oh. 1 week pa ito. 7 days. Okay. Sakit mo na pa itong hawak, no? Nabuno na pa dito. Basta nanta. Okay. Asa lang po ko mag-video. Ito sa... Sige. Ladso. Ato ni po ko. Diyan, ito yung view. Teka pa, yes. Teka to. Ang gagan. Yeah! Gahapon pa, bago pa. Wa pan epekto. Hey. Itong tambok na to. Awa day ko nagdagsilpon ko yung pagkuan na. Asam tato na putas pizza ako basa. Matikas ko basta. Yan ang fertilizer na kitunaw guys to. Kitunaw. Uy, ag sibuyas di ay pwede to na. Adat to. Inajiri pwede ba jiri? Buwan. Naglupad-lupad. Nagkahani si Jat. Di ba banis? Comment. Ayan. Yun ang buhay sa bukid. Magtanim at saka maglinis. Ayun, naglilinis yung ano to. May-ari ng kubasa at saka sibuyas dahon. Ayan. Sumayaw
siya sibuyas na mo diri sa bukid. Ang sibuyas sa Bombay kay kuan man. Ha? Naaman siya gabuhay. Ako kay bawag pila ni kabuan ni sibuyas servison. Kay sa una mo wa may ihap-ihap. Kada nanay duha ka buka la, warbis. Dong, pwede mag-interview dong. Pila man ni kabuan sa manipak? Kuan, sugod sa pagtanom. Kabuan. Duha. Unja. Ito na upunuhan. Aw katulo di ay kadaghan. Kung kasipak na ka, every month na. Every month na siya. Bis. Sipak ka. Ay, okay. Mo di ay na siya kay kami sa una gud gatanom man pud wa man may maghapog pila ka buwan. Mao ni siya si Jerry Ampo agriculturist. Kay ang mga gardener ko no kay agriculturist man ko ng mga gardener. Yeah. Kay kuan man siya. Tanong, di man. Okay, natapos namin nagpangutana dari ugon sa among o pila ka buwan. Daghan ni siya, duha ka plat tapos loyo. Pat teni ka plat. Mubalik sa mi dito sa Pitsay kay wa panahon na istorya hay pila to ka adlaw ay. Sikat sa pagtanom tulo ka buwan. Diyan na busog na ni. Namunga na ba pa dong? Namunga na ni Jerna. Busog pa di ay lagi kay pa ko busog. Ni busog ang tian. Nagkaon. Ay, naasi tatay pidong among uyuan. Nasiyang lagkaw. Kitaan ka ay. Sa tabako. Magtabako ning mga tigulang. Okay. Klaro pa is tatay. Picture. Katong ihado lang. Di man maklaro. Kita natin na natin video mo ni. Ito ba isa? Pero na ito ba? Ano ka na? Okay, ya ito. Uy, hala ka doon na sa Pitsay. Oh, mauna ning Pitsay. Ito, ka na, uy. So, si Mana nang balik yung yapong kunan. Balik mi dari. Nice. Okay guys, balik mi sa Pitsay kay wa mo ko kayo pila ni kadlaw na sa gibunuhan. Pila ni kadlaw dayo sa gibunuhan day? 5 kadlaw. So, mao na si Ja 5 days. Uy. La. Wa may tubig ko nganong nam kada inom. Nasa nabag-udang na sila. Sprayan ano. Ito. Ilhan bitaw na. Kantarawa nga plato. Duha ka plat. O tulo. Ilhan kay na may isang brown. Okay. Sprayan na. Mo nag-irog inom guys. Tapoy manok guys nang udlot oh. So, nalipang. Nangiti. Nikaon si just odd. Makatabang mahuna pero magubungkag mo po nagtanom. Makabungkag sa tanom maibot manggod. Wow. Tulo ka puno. Haman to. Karon, isa naman ka po. Cute. Cute siya. Okay. Si Jawa mo bunga. Sige ni siya pamuwak na. Mo ni siya lucky ko no ni. Female papaya. Male. Ay, sorry. Male. Male papaya. Laki, di siya mabuwak, di mo bunga, mamuwak kalingaw. Pero tambaw ni siya og kanang di tambaw ni siya kidney. Daga alagaan humawa ng buwak. Buksan na po. Ay, huwag. Cute pa diyang punuan nga namuwak. Ano ba yan? Oh. Masap ka. Manangkong. Atos kadaroy kuno day. Yung katiyoy. Oh, kadaroy katiyoy. Pero dyan na kinakaon.